Ayaw tugutin ano na magka-disturbo. Matag, litra, importante. Kaya makuha ko sa dili na mo. Ang pagkamasinugdanan mag-isuon labaw pa kaysa sakripisyo. Hello? Matod pa sa 1 Samuel 15:22 and 23, ang pagsugot labaw nga maayo kaysa paghalad. Ug ang pagpamati labaw pa kaysa tambok nga mga karnero. So kung mamati gani ka kaayo karon, nakahalad ka. Ug labaw pa ka mahal sa tambok nga karnero. Karnero nga tambok so di na mawala sa 20,000 karon. So, ini mao nga bersikulo mga kaigsunan, nagsaysay kini mahingod kang Haring Saul. Tinaw nga sugo sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo laglaga ang tanan nga Amerikanhon. Mga tao hasta ang mga hayop munay sugo sa Ginoo. So, dili hingpit ang pagsunod ni Saul. Nganuman ilaglag ang mga walay pulos katong liwang katong mga yanor ang tao. Ang mga hayop na mga piyang tingali gagmay more gilaglag, gibuhin niya si Haring Agag o ang pinakamayong hayupan. Ang rason ni Saul, halad ini alang sa Ginoo. Naba mo dihay son? Ang tubag ni Samuel, imo gisalikway ang pulong sa Ginoo. Listen, learn, so gisukod sa Dios ang atong pag-alagad. Dili sa unsay atong initiative. It's not about our initiative, kundi unsaon nato pagsunod ang detalye. Amen. Pag-ingon laglaga ang tanan-tanan, munay sugo igsoon. So, busa ang pagpamati sa mga instructions, mao ang pinakamayong pagsimpa sa Dios. Bisag asa kadapit, mangamo ka igsoon, bisag unsay imong buhaton. Magamit kag mga fertilizer, why instruction nga basahon, mga matay ang imong tanong, dili sobra, dili kulang. Ang importante dinhi, dili initiative, kundi unsay detalye nga gingon sa Ginoo. So number 1, mga igsoon, ang dili hingpit nga pagsunod, dili gihapon na pagsunod. Sa Samuel 15:9, apan gibuhi ni Saul si Agag ang pinakamayo. Giusab ni Saul ang kahulugan sa pulong pagsunod. Ang iyang paglapas, gihimo niyang sakripisyo ang iyang mga sala. Abin niya makatabang, aron siya makasimba sa Ginoo. Listen, ang 50% nga pagsunod, 100% gihapon nga paglapas. Hello? Kaya ang pagtuis sa sugo sama sa sala, sa lumayan o pagdiwata. Kung tuison nimo ang mga sugo igsoon, ulangan o dugangan, sama ra gihapon na sa sala, sa kalumayan o pagdiwata, espiritista. Naana sa Samuel 15, 1 Samuel 15:23. Kaduha, nganong mas maayo alang sa Dios ang pagkamasinugdanon? Ngano? Number 1, magdala kini og pabor o presensya sa Dios. Dawaton sa Dios, mga kaigsunan. Si Saul nawad-an sa trono. Siya ang pinakaunang hari sa Israel, pero nawad-an siya sa iyang trono. Si David, tao nga uyon sa kasing-kasing sa Diyos. Nganon, importante ang hingpit nga pagsunod, dili katunga, dili 90%, dili po 110. Magdala kini og panalangin alang sa uban. Ang paglapas ni Saul nakadaot sa Israel. Ang atong paglapas o pagkulang makaapekto sa atong pamilya. Nganong ang imong pamilya karon wala madala tungod kay kulang ang atong pag-obey sa Ginoo. Unsay dala sa higpit nga pagkamasinugdanon, magdala kini og tinuod nga pagsimpa. Ingon sa Salmo 51:17, ang halad sa Dios mao ang espiritu nga mahinulsulod. Ang ipangita sa Dios karon ang imuhang pagkamaibsanon o pagkamahinulsulod. So, unsa may aplikasyon niining tanan, maminsahi man, maawit man, mga kaigsunan. Ang tinuod nga pagkamasinugdanon, kinahanglan sundon ang detalye.
Ayaw pakig-negosyate sa Ginoo. Daghang kayo mo negosyate. Ako ang bitaw ni, ano bitaw ni? Ayaw i-negosyate ang Ginoo, mahisama kang Saul ana. No, ang tinuod nga pagsunod, malipayon dili magbagulgol. Amen. Amen. Malipayon dili magbagulgol. Unsa man day sugo sa Ginoo para nato karon? Karon ba? Sa Saul man to, di man ta pwede nga suguon sa Ginoo atong suguan kasi ilahon ng panahon karon. Okay, are you ready? Number 1, gikan sa unang wali ni Jesus, ingon siya, ang kasuguan o ang mga manalagna nagapadayon hangtod kang Juan. Sukad niya atong panahon na ang maayong balita sa kingharian sa Dios giwali ug ang tagsa-tagsa ka tawo naglugos sa pagsulod niini. Dunay kinutuban ang Old Testament, ang mga magwawali, ang mga magtutudlo, o natapos kang Juan ang mga mensahe, o nagsugod na usab kang Jesus, ang pinakaunang wali, timan ninyo, Ebanghelyo sa kingharian. Kung dili matunong kining ato ang paghimo karon, base niya walay kwinta sa iyahang atubangan. Number 2, mao kini ang pinakamisyon ni Jesus. Are you listening? Ang pinakamisyon ni Jesus, basahan ko na ito ang Lucas 4:43. Apan siya miingon kanila, kinahanglan nga iwali ko ang maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto sa ubang mga lungsod, kay tungod niini gipaani ako. Basta kay dunay magwali nga walay labot sa gingharian sa Dios, nagpasabot na nga haptrot pigson, kay ang atong Ginoo nga manluluwas ang iyang pinakasentrong tumong anong ni Asya kay iwali ang ebanghelyo sa gingharian. Hangtod gisugo niya ang mga tinunan. Di lang siya mismo nagwali, iyang isugo ang mga tinunan. Top priority concern. Pasakli ang mga patay na maglubong sa ilang mga minatay apan lumakaw ka o mangmantala sa gingharian. Kasagaran ko ni mga namatyan magtapok ang mga tao. Pero kung magsugag na naman lang po, di na lang po kumuha ito. Pero imbitaron ta sa pagwali ni Son, magwali kita. Kay ang sugo sa Ginoo iwali gyud ang gingharian. Sa Galacia 1:6, kung dunay magwali og lahi nga mga ebanghelyo, bisag anghel pa siya, ipatunglo siya. Kaya ang tinuod nga wali ng igsoon mao ang ebanghelyo sa gingharian. Hangtod sa katumanan ng igsoon, hangtod sa bugna pinadaya. Tanawa pag ugmaing bersikulo igsoon. Tanawa, basig wala takabalo ni sa una. Gikan sa pagsugod ni Jesus, isugod niya tinunan, hangtod gyud sa pinadayag na nagpasabot igsoon sa malamot nga panahon. Ingon ang bugna pinadayag 11. O may budyong ang ikapito ka manulunda o misunod ang dakong mga tingog dito sa langit o sila nagaingon ang gingharian sa kalibutan nahimong iya sa atong Ginoo o sa iyang Kristo o maghari siya ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Doon naman ko'y nadunggan ako nga kanang pagwali sa ebanghelyo sa gingharian para sa mga Hudiyo. Yung saon man igsoon, gikan sa pagsugod ni Jesus, isugod niya ang mga tinunan hangtod man sa katapusan sa kapanahunan. Mahitabo ang pagpahigayon sa gingharian. Bisan si Pablo, listen, paminaw siya, bisan si Pablo, ebanghelyo sa gingharian mao imantala. Gikan sa chapter 1 sa buhat 1:3, buhat 8:12, buhat 14:22, buhat 19:8, buhat 20:25, ebanghelyo sa gingharian giwali ni Pablo. Wala na si Jesus, pero giwali gihapon ni Pablo. Ikaw kita unsa mahimuhang interes sa pagpangwali. Ingon pa ni Pablo,
Sa buhat 28:30, 31, og siya mipuyo sulod sa duha ka tuig sa balay nga iyang giabangan, og midawat siya sa tanan nga miduaw kaniya nga nagawali sa gingarian sa Dios. Og nagtudlo sa mga butang may tungod sa Ginoong Hesukristo sa bugos nga kaisog sa walay bisan kinsa nga nagdibid kaniya. Muna nga nagkugid kong file mga kaisul, what is kingdom? Kaya unsaon niyo pagwali sa gospel of the kingdom, unsaon niyo pagwali sa ebanghelyo sa gingarian, kung wa kay kakasabot sa gingarian, kung wa gani ka na membro pa sa gingarian. So, ano pag-preach sa gingharian kung wa pa kagani na bilong sa gingharian sa Diyos? Munang naghimo ko mga buklit sukad pa sa una, kaya kung gisaysay dito what is kingdom, kay mao kini kabuton sa Ginoo nga iwali hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kay kung dili kani mawali hangtod sa katapusan sa kapanahonan, walay kasiguruhan ug magantos ang kalibutan. Mga matay na natalikso. Makaingon nga dugay man itong gasaan ng Ginoo. Walwa mang gihapon. Kung saan pagbalik sa Ginoo nga di man mao ang giwali. Mateo 24:14. Kung iwali na sa kalibutan, ang ibang kalibutan, ang ebanghelyo sa gingarian moabot ng katapusan.